welcome back to our channel. Mayong buntag mga kaprobinsya karon magluto ko og kanang ubod sa butong or gitawag man sa uban og kanang labong or dabong. So kani ako ning kanang paklayon kay wala man ko nakapalit og tinai sa merkado kay nahurot. Instead of tinai, ano lang akong gigamit kanang atay o kanang kasing-kasing sa baboy mo na akong gigamit pero pinaklay gyud siya nga style gihapon. Na magluto ko karon. Ya akong i-plating ni pinagi sa una nga panahon nga kana bitang naay mga kanang magkumbiraw, mga pamisa nga ibutang bitaw sa upas sa saging kay mihit ang mga plato sa una panahon. So ako na siyang i-plating nga pinagi sa upas sa saging kay aron tanong sa istorya sa akong anak nga dili magplato gibutangan upas ng saging. Hey guys, mag-slice ta o sa buto kay ato kaning lapuan kay kanang pait man siya kung dili nang nato lapuan. So mag-slice ta kay atong lapuan una usa nato paklayon. So, isa nang tarong panit kay mga tarong panit. Okay. Ipison ko siya pagka-slice. Maglapwa ta sa muna na akong slice nga dabong. Nga, ako na siyang lapuan. Pero mawawa ang kapait. May pait yun ni siya. Medyo pait. So, ato na siyang lapuan. Ang technique ani, aron dito sa pait. Pag inipabukal mo, dili mo kalingawan o kanang kuraw, dili mo siya kalingaw sa luwag. Pasagdanan mo siya nga mubukaw niya. Kanang dili mo siya kalingaw karaw-karaw sa luwag. Aron dili kung na siya mapait man ay storya sa Papa. Okay. Yes. Okay. Oh. Start na pagpabuka. So, sunod. Mag-slice taon. Mag-slice o regani. Mo lagi ni instead sa tinai unta to. Wala man ko nakapalit og tinai mo ning heart na lang o atay ang akong gigamit. So, heart na lang. Kaya wala na ko kaan sa tinai. Wala ko kaabot. Ito na ko nakaadto sa merkado. So, heart na lang. Kaya nagyapo na siya. So, yun siya guys. Mga kaprobinsya. Daghang klase sa pagluto sa dabong. Pwede siya gataan, adobo, gisado. Now, kumuha din sa dabong is kanang butangan siya o kanang tinain. Okay, nagpanit na pata sa atong vegetables. Ha? So, magpanit na sa atong vegetables. Para isago na to sa atong paklay. Let's carrot. Uy, kayo guys, dapat dito ako ang video kayo nagtrabaho sabay sa akong lolo. So, pani, ako pa nang ipasudan sa panday, nga nagpanday diri sa bahay. Nasaba kaayo ako ang video kay naay nagtrabaho, nagtaod sila og breaks. Panakot pa. Slice na panakot yung mananak ng vegetable. Panakot sa pagkaroon. Sibuyas. Luya. Best ng paklay kung may luya kay ano yung makapahumot ang luya sa paklay. Dan yun ito ang sibuyas dahunan. Ito rin sa kuwi off sa kuwi nagbaha na na.
Then, ito ang bell pepper. Ahos guys. Sige, lata na sila. Ito na siya i-drain. Lata na. Basan. So, prepare ka para sa tuwing pag-isa sa hugasan. Kumawa ang ihang kapait. Mani teknik nga dish sa kalupait. Lakwaan siya nga. Hugasan ni taman. So, hindi siya tatlo. Itong tag-oil. Ayan, sibuyas, ahos. Then, ang luya. Ibisa na siya karon. Malimaho din na siya. So, ang ubang nga ubod, matangan mo na sila upa na awag ito sa pangginuguan sa road. Dito man yung mapaog-dugo-dugo. Inairo, dapat na. Kung kapag siray kaya ng horot naman, so, ano lang, hard na lang ito itong atay sa baboy niya ng sagbol ano. Ano, gantan sa suka. Naubo. Next, ano itong karne. Ate, ano ate, kamao ka ate? Kairon dito. Uyo, pampalasa, paminta. Ano to paminta? Karon mas humot siya kung naipaminta. Kung bukawan siya na papupsong sa nikadiyos. So, nagbukaw na. Mag-add ka sa ito ang carrots. Ate Ben. Sa ito ang bell pepper. Guys, atong pabukawon laos-laos ng carrots dahil isunod na itong labong. So atong
bukawan sa makadali. At luto ka diyot ang carrots. Okay. Bukaw na siya. So, add tag tubig. Bugangan to gamay tubig. Gamay nga asin. Nagtuyo na tagamahan. Okay, pakipara tabak. Medyo na laos-laos na siguro ning ang carrot na niya. So, adiyot. Ito sang pa-bukaw-bukaw dito. Atong iad ng atong labong. Ayan. Punot tayo ang kalderin. So, atong iad ng ato ang nilapuan nga ubod sa butong. Ayan. Halo lang. Kaya ito naman yung gitimplahan. So, pabukawan na lang natin kadali. Kaya mag-plating na ta. Tapos, ipasasali. So, luto na. So, mag-plating po. Plating ta, guys. Okay? Mag-plating ta, pinaagi talaga sa una. So, ang sa una, kung na ay mga kasal, kung ano yung gamiton, kay white plato. Bingit kayo plato sa una. So, ang style na mo, kay ang sudan, kay butang mo sa taliwa. Arin may mabutang o luto sa kilid. Kay aron di budahay ang sabaw. So, magbutang ta. Ayan. Nice. Wala sa una, mo adire sa probinsya. May pagkaon, may mga kasal, mga pamisa. Hoy, kayo plato man sa una. Nakaabot ko nga sa una, pero hang mga anak, wala na kayo kaadyo karon ng mga ingon adi nga maggamit sa upas kay social naman, na may paklan, styro. Wala na ning ani. Mo sa ka-experience nga mukha unya nasa upas. So, dahil ang sabaw. Ako na nang hugasan ha, at upas. Di ay. Ako nang hugasan sa una, ako sa hugasan ko ang mga upas, pero karon ako din hugasan kay para safety ko siya. Mga bata na ba niya? Sa una, daghan is sa ibutang sudan. Ay, dinuguan, bumba, mga pansit. So, karon nag-try lang ko sa labong, nagipaklay niya. Nabutang sa upas sa saging. Ayun. So, guys. Nindot mo siya gamiton kay hindi na ka manghugas. Labay mo siya dito yung gumagkaon sa unang panahon. Wala nang mulig siya gamita pag garon kay naka-high-tech naman. Baka namang plato baligga. So, wala na. Ano magamit yung upas. Pero wala na dyan. Sa una, siguro na sa. Kung kaabot ako. So, ano siya guys. Ang amuan. Kanang paklay nga labong. Ano siya ganyan paklay nga labong. So, human na may luto. So, don't forget to subscribe, like, and share sa among YouTube channel. Thank you guys. Thank you mga probinsya sa pagtanaw sa among pagluto sa nilabo kanang paklay nga labo. Thank you guys. Thank you for watching. Oh, really? Kasong sama na hinaw kasansa. So, nga, mo na plato sa una. Oh, kumakas ko sa mong silingan. Walay plato. Walay kutsara. Kinamot ra. Nusudang ka, dugo-dugo o tumba o pansit. Nami? Nami, kefer?
Oh, Japanese food din eh? Ano ba Japanese food? Uy? Basta. Ako man yung parang di basa. Okay, eat it. Thank you guys for watching. Usog na may. Na mga bisita oh. Kaya tayo. No!